adlaw kanito nan. Ani ka po ninyong alagad sa kanginan Trifon Pai Barilio Morales and then kung partner ka po rin si Randy Tayad. Kumusta na sad mo? Asap kita. Always say a prayer. Di amaday ni takes na ko din no. Happy birthday to Sak Ken. Bata din Sak K Den ang nga niya. Okay. Gikan kini ni Brian. Okay, kung amigo Brian nga na kini magtrabaho sa Metro Gaisano. May maaminaw gini nato sa Dulmanon kung ako pasultihan. Og ni Yulo T diya sa Kawit Medellin. Kumusta ba? Mayong pagpaminaw usab og sa tanan sa mga taga CDO nga imong mga parinti dito napita sa Cagayan. Okay, mayong pagpaminaw kaning tanan. Bueno, kisunan. Ang so tampo katungtagan og pagtagan no ay pinadaki ni usa ka lalaki. Lalaki naman. Di ni usa ka lalaki. Usa ka dalaga nga mabalakon kaayo. Magtago lang sa nga Lorna. Ako ba'y angay nga mabasol ning tanan? Pero hinuon, nakahatag siya di kahasol kay ako may matawag nga hinungdan. Na magiusa ka lalaki nga patay na patay gid kay nako. Pero ang diferensya kay ako, wa man mamatay niya. Di man gid nako type. Og sa ba nako ang tanan? Ingon ini ang mga panghitabo. Lorna, kadiyot lang. Ngano milot? Hawli ka na? Ngano lagi? Nagdali ra ba ko? Kung magod kining gisugo ko sa kapitan. Unsa lagi na oy kadugay ba makasulti? Di ba sakop ka man sa DPWH, no? Sabay DPWH oy. May mag-engineer ko? Akuan sa BHWD, DPWH naman. Nga naman. Gisugo ko sa kapitan nga mag-fundraising ta para sa mga batang gigutom. Unsa man ha? Mag-practice ka no tagpanaygon karong gabi eh. Panaygon ba uy? Oo. Daing na lang ang kapitan o nga, yabag ikog tingog. Di man ka pagkatahon. Unsa man day ko, sayaw, samot na. Adi, sad, kuha lang kuno ka. Pasenter of attraction. Sa center of attraction ba? Pa-display lang ba ang imong kagwapa? Ikali mo dawat sa kwarta. Oo, kuyog ko. Pero di ko mo kanta ha. Ikali intro. Sa may intro, uy. Kanabang kuan ba kanang opening god sa dipata manganta, ikay mo greet sa kanang Merry Christmas to Mr. and Mrs. So and so. Kami ang taga barangay manuktok sa inyong kasing-kasing para sa mga batang gigutom. Arara ka na ra. Kuan, panang litron ane. Moingon ko nga, Merry Christmas and a prosperous New Year to Mr. and Mrs. Yoel Gaspar. Gaspar. Gaspar di ay. Oo, kanara. Nya manganta din mi. Sige, anara di ay. Sige, ingna sikap mo kuyog ko. Pero tambong laron sa rehearsal karong gabi eh. Asa man? Barangay hall. Na, ina lang si Kapoy nga. Kamu na lang. O di na mahimo, lor. O alam mo yung grupo, guwa ka. Ha? Ako na lang yung importante? Ikaw may star of the show. Hilo milot, uy. Naghalhal ka lang. Di ka mato. Di lang ko mo adto lagi. Aw, dis ko mato. Aw, magsakit akong tiyan og wa ka. Doon na rabay snack, binignit. Ikaw lay kaon, anak milot. Dako mo kagkaon. Gamay sa taon, oy. Nay, tiyan ni mo ay nagbusyad na lang. Buyag, oy. Hilom, uy, kasaba ni mo yung bang mitubay mo kong istorya ni mo, uy. Langay-langay ka lang gid nako. Basta karong gabi, ha? Paabot ko ni mo. Unsa? Nahilas pa yan ni mo. Pagwanga ka. Ari na ko, ay. Oh, kukuhan ba, lor? Sandali lang, Unsa good. ba? Uy, hasul. Kinsa man ni kuyog ni mo sa Misa de Gallo. Unsa? Kita ni kuyog sa Misa de Gallo, ha? Ako sa piro ni mo, ha? O gano'n, ikaw magyod. Doon ako'y kuyog. Kinsa man, lor? Si Kamlon. Kinsa kamlon? Among iro. Parehas ni Mugnaw. Oh, ay, ako na lang. Ikaw ba miluta ka ba? Oh. Hibaw ko kung sa imong tuyo na ako, eh. Hilasan, lagi kay ko ni mo. Pero, lor na. Igo na! Karong gabi, ha? Nanabagtan ng mga sakop ha? Nana, Sakop sa membro ba? Sakop sa membro? Oh, hasta ang atong soloist ni Anasad. Kinsa man? Si Lorna. Ha? Lorna. Why lami? Well, may... So, Luis, good, may kikik ka. Masugod ta sa tong rehearsal oy. Unsa mo mo oy? Sige, sige, ay. Kay manay ko na ba ta? Para rin sa mga bata nga way kanon. Nindot yun ang takap. Oh. Para dagko ang atong ang atong kita banhaw na tong pastores. Maestra na, Oh. pastores, maestra na. Pero kinsa may manayaw? Kami si Lorna kapitan. Suluhad ang miluta ka. Kap, sugod na kap, uy. Ano na ba si Rising, ang atong suluwis? Niya na kapitan. Laktoy, unsa may snack na to? Toy. Snack, Toy. toy. Hanay daghan kap, landang, binignit, napay kape. Dragon ba na?
Mao nay ako paborito na ko. Dili oy kanang Mr. Manikap, Mr. Unsay kana Mr. MR. Oh, kana isultis, isultis. Bitaw kay Bino. Sa inay, sugod na ta. Binuwa ng gyapon. Duka na kay ko, sugod na ta. Duka ka na, Lor? Kau nung nagbinignit? Oo. Landang ako. Niya may landang. Dinuldog ako. Oy, sige, sugod na tayo. Presing. Ikaw ang soloist, ha? Kudigo, oy! Hayman kudigo! Huwag ko kasag-ukay na anang uban. Milot, kudigo milot. Niya ako. Amo rin nindohan ni Lorna. Imo lang na minuta ka, imo lang na. Kapoy ba nimo i-appeal magiko nimo? Ay, sugod na ta. Unaon na to ang kuan ang ilang Henry Cabanes. Oh. Henry Cabanes, ha? Oh. Larga, magdahara ba to siya glamiking kuan. Sige. Pastel. Diyan. Larga! Kami ang mga siloy, gikan pa taon sa kabukiran, nahilugsong ng halang kapatagan, aron lamang sa paglipay sa katauhan. O karon among giyawid ang tinaligay sa kabukiran, aron lamang magmalipayon ang tananing kapatagan. La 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 la. Ug maoray among pangayo kun ang mga matamis ninyong mga pahiyo. Duluting maitito namong paghimo kaninyong malipayon. Ha ha ha. Ang mga katawa maoray angay namong buhaton ang nakakalipay sa ulugon ug ang himaya pagsipahon. Okay. Okay ha. Pamina mo ha. Og mao na ato schedule sa to panaygon ha. Pina mo. Oy, ikaw ilaktoy. Ano ta? Oy. Ikaw. Kap, ano kap? Lihat ugma ba ka kadungog? Kadungog ko kap. Oy. Schedule na to ugma. O lagi, ugma lagi. Ugma. Magdalan sad kog kanang tagsulat kapitan. Kanang kuan. Okay. Kita ang nagyuna laktoy no? Oo. Mao na mo trabaho laktoy ha. Kay tanod ba ka? Sige kapitan, why problema kapitan? Sige. Mayang gabi kaninyong tanan. Sige, presi, una lang ko nimo. Bye. Lorna. Ay, abat. Wabat mo rin, si milot ko. Sapa da ay. Daan pa lagi ko. Asa man kamilot? Giat nga tagyog ka. Unsay atngan ba? Ihatod di ka sa inyo. Unsay hatoy? Tarong ha? Wingi kag maigos akong patid niya. Hawa diha. Kuyog lang ta, Lor. Ay kog sa muka. Sumbunta kang papa na ko niya. Pero Lor, tinarong maning ako ni mo. Bisa na. Naglagot ko nimo. Pero nga naman, serious maning ako. Pahawa diha, be. Singgit ko ron. Ngayon mo ko gilugos. Pahawa pa diha ba? Lor. Sige ron. Sige ron. Duol ron. Singgit mo ko ron. Pero Wa Lorna. ko'y gusto nimo. Ungo. Tsa. Lorna. Unsa man ka? Mo din problema nimo ha? Bay laktoy. Kay arong masayod bay, patay na patay jugay kong Lorna. Pero si Lorna, Unsa man? Wa day mamatay nimo. wa jud. Orbida sayon ra kay na oy. Si sayon. Mo ni buhato nimo lugosa na. Ha? Luguson bay? Lugosa bay. Pero di mo ko pang lugos bay. Di ka kamaw ka sayon na ng lugos tudluwati ka. Kuya wala ko ano bay oy. Ayun na kuan kanang ni amay na mayo. Para maangkon gyud na nimo slur na ba. Unsa man lagi? Ako'y lugos niya para nimo. Unsa? Ikay mo lugos para nako. Madlog baka di ako na lang. Basta kaning ako paglugos para imo ni. Sige. Okay ra ko na laktoy. Sige, basta ha. Ako'y lugos niya pero madakpan ta, ikay papriso. Ano ako man? Ikaw may nagsugo. Basta biya ha. Ay lang oy. Nalalala, bahala ka. Kayo busugod ka pa unta. Hawa na, lugusan gina na kuslur na. Ako'y dasi mo. No, gusto blas pildian eh. Di lang koy. Ano ka ba diha pilot, ha? Naghilokto ka man kod. Tay, asa man ta makapalit og lumay? Usay naan? Lumay? Tay, lumay. Kinsa may lumay yun mo, ha? Kinsa? Si Lorna, tay? Unsay lumay? Nga man? Wa ka ba diig sugtaan ng Lorna? Wagi tay, oy.
Hiwian lang ko siyang baba. Unya, lumayo ni mo. Mao ba? Maon tatay. Wa na ro'y lumay anak ko. Ha? Kinaraan na ka na. Kaniadto, madasa lumay ang mga babae. Pero karon, pekatan ka lang mo lumayo ni mo. Unya, unsa may buhaton ako tay aron mo sugot ako sa Lorna. Yun na, nahigugma jud kang Lorna. Tay, very deep so deep. Pues, ayaw pagbinayo. Ha? Ipakita ang imong pagkalalaki. Unsa tay? Ipakita ang imong pagkalalaki. Mauwaw mo ko tay oy. Unsay mauwaw, ha? Unsa may mauwaw, ha? Unsa? Mura raman ni Konggo nga ko tay. Mau parihas di eta. Wag gid nimo tagam si Milot. Di pay gabi nga namisita ni nako nga nakainom ni gamay. Gipadayon lang sad nako kay akong gisukod ug unsa gini kadako iyang gugma diri nako. May gabi Lorna. Oy Milot, ikaw di ay may gabi isad. Lingkod. Salamat. Sa may ato nimo ha Milot. Naibawak nga tingali sa kunda kong tuyo ni mo, Lor. Unsa man to nang sinultihan nimo Milot oy? Di gid ka makasabot. Lorna, Wa lagi ko'y gusto nimo, di jud ka makasabot, ha? tinuod ka ba, Lorna? Tinuod ka ba? Muna'y tinuod sa tanang tinuod. Wa gyud ko'y gusto nimo Milot. Sorry na lang. Lorna, galing magbasol ka. Galing magmahay ka. Uy, nagutang magmahay man ko. Nganong magbasol ko, ha, Milot? Basta magbasol ka ra. Magbasol ka ra. Og day adlaw nga diha sa bahay ang amahan ni Milot, nagpakiluoy nga rin ako. Unsa ni Bisyong? Ay, nabangi taon ko na oy. Si Milot ba? Dili naman mo gawas siyang kwarto. Unya, unsa may buhaton ako ni? Ay, am-ami lang. Aron mo gawas si taon. Manay kaon-kaon ay. Uy, di na akong problema ni Bisyong. Wala ko'y labot pa ng Milot, uy. Ay, di ko yawan ang good ko day. Basta kay wa ko'y labot anak noy. Pangita og laing paagi, pagtawag og pulis. Ay, nakuyawan ko ni iniday, Lorna. Ay daw, wa ko'y labot anak, uy. Lakaw na noy, uy, ay kog sa muka. Dali, Kapitan. Dali, itaon tabangi ko. Di naman yun mo gawas si Milot sa iyang kwarto. Mo ba? Nyawa ni sa ikaon, Pisyong. Ikaw kaon, Kapitan. Yun na, ha? Milot, Do! Do! Ang kapitan ni Do, sagpit ni mo, Do! Gawas lang diha, Do, Milot! Pasagdi ko, Kapitan! Pasagdi ko! Gawas lang diha, Dong, Milot! Para may kaon diha, gawas lang diha, Dong! Pasagdi lang lagi ko, Kap! Pasagdi lang ko! Ay, Pisyong, pati mahimo ani pa. Kuan, unsa man ka, Kapitan? Ato na nilong kabo ni pultahan. Ha? Sige. Magkuha ko og bara di kabra. Iligwat na tos pultahan. O, mauna lang gini ang maayon na ito buhaton, Pisyong. Paghuwag bara di ka ba dito ka? Milot! Do! Dili ka ba yun maggawas kay amo ni gubo ng pultahan? Ha? Dili ba yun? Tao nga ninyo si Lorna, Kapitan! Gusto ko mag-insulting ang Lorna! Pisyong, si Lurna ko, no? Adtoon na to si Lurna. Ay, balibad yun ka. Balibad ko na. Pues, Milot! Wa na may mahimo pa. Lungkabo na namo ni pultahan. Dili ba yun ka magawas? Uy, Kapitan, misingit pag akong anak nga naman ka. Ha? Ano mga kapisyong, no? Gubo na lang ni pultahan. Gubo na to! Lungkabo na to! Sige, Kapitan. Ay! Na. Abli na pultahan. Uy, Ay! saan itong biligid? Hala, Saan ligid? kinataon niya sa akong anak. Usa? Giputol ni Bilot ang iyang kinatao. Iyang giputol? Kinataon sa akong anak. Ura na dugo! Ay! Dugo! Anak! Saan ito, ano? Uy! Usa man imong giputol ang imong kinataon. Lorna. Nga na bang ni naman sa kanipisyong? Nahaliya. Dawata ni karton. Hala, dawata. Karton? Ay, abli. Tanawa kong sesod. Unsa man ni pisyong? Abli lang ng karton. Abli. Unsa ni? Uy, Tanawa. Tanawa ka na. unod nga dunay laso. Luto ka na nga itom gilutuhan. Yun na, unsa ni pisyong, ha?
putol nga kinatao. Oh, kinataw ka na ni Milot. Iyang giputol. Usa? Iyang giputol. Aron pag matuod diha nimo. Unsa ka dako ang iyang gugma diha nimo. Ay, iyang giputol. Itaw. Yun tayo pa. Unsa pa ning gamay papel? Nga basahan na. Lorna. Hoping for your kind consideration. Milot. No. Dili. Milot. Milot. Ang akong gibuhat, gipreserve ko lang ang kinatao ni Milot. Gisod ako sa aquarium, ipon sa mga isda. Usahay makonsensya sad ko nga sa kadako sa gugma ni Milot diri nako. Gibastan ko lang ni og mga kantalita. Nakonsensya gid ko. Unsa man og may pasultihon, Lorna? Okay. Si ato sindar si Lorna. Lorna. Niyang ginigugma kini maayo. Niya wa ginatagda ba lang gi kuan kanang murag naban ba. Karon nagluklok sa kwarto wa gyud gawas. Gilungkam sa amahan ang kwarto karon. Paglungkam nam do na may niligid. Unsa man? Ang kinataw siyang kuan. Ha? Oh. Giputol niya? Giputol. Oh. Uy, kaalugon. Iyang giputol tungod siya ang kagool nga gi-junk lang siya sa babae ba. Ang gibuhat samahan giputos nila ang kinataw, gisunog karton, ilang gihatag nga tong babae. Remembrance. No. Oo. Okay, kuan sa Nagigwa sa babae. papakonsensya ba? Okay, ay. Mo na nga ang gibuhat sa babae, gisuon sa aquarium. Kalingawat sa mga mas isda. ba ito? Deba. Mas ba presko pero Lahi itong sa amo ba? Nga naman. Kanila gituyom niyang putol. Oo. Ang katong amo, ang kanang sa babae. Giyon sa man. Ito ka puros manok. Ako Sa babae, gilaplap man sa babae? Gilaplap? Nila ko pasabot, ang kanang niya sa atong sugilan, gituyom nagputol. Oo. Ang katong dito natin sa amo, naputol pero wag gituyo. Sa laki gyapon. Di ang sa babae. Putol na. Iba naman ni... Maputol di na. Ana. Iba naman ni Musiwil. Lepot lo. Murag-lahi. Punto medical niya. Murag lehig-layag. Huwag kay lamot na. Oo, niya kay... Kung anong dyan natin, pres na naman mo siwil murag lehig-layag. Unya kay Boko. Unya kay Rabata. Kamu ba? Sige. Unya. Sa Moray. bukid kay... Moray tigmo, do ka buntod mo nagsikit. May maning napiit. Unya kay masaw sa... Unya kay masaw sa bukid. Kawayan mo lagi. Kamuday mga lihang. Ito ako nus manok. Opo. Mundang na tayo. Ay sakay ka na. Kaya din niyo. Punto medical man na siya. Atong bawion ban. Atong bawion. Kana gaiskot man na diha kana giputol og tuyo yung kinatao. Dili mo na siya matawag og hikog. Pero kasagaran ra magputlon kuno kinatao mamatay. Saya lang ang kalaban. Ato lang bawion dayon. Kung ari ka dira sa suwat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, 1 Corinthians chapter 3 verse 9 ngadto sa 17. Ug kamo mao ang umas sa Dios, kamo usab ang balay sa Dios. Dapit sa katapusan kayon ay. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga templo kamo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Hala. Ato lang Palit pa kag oras TV ba? Ato lang bawi kay punto medical man to. Apil. Pareha sa Apil pala kanilang dating Brad daan? Sobo, kada Domingo. Kailan sa dating istasyon. daan? Ara Dating daan. dili New bagong daan ni New Testament ni siya ato gibasa. bagong daan eh, ha? Ato lang gibawi kay nagpunto medical kay nagpunto spiritual. Tungod na sa to sa imuhang gito hicks manok. Gagaw yun niyo eh. Yo, mo to giregalo niya Lord Aban. Ngano ka na, no? Inya na lang sunod. Ngano ka nga na, no? Ibo bitaw tanan. Bisan ka na Ano maghigda. Bisan Kapag- maghigda mo ka. Maghigda Ayaw- isikit. ayaw na Isikit ang til. magpagigit. Lagi mo si Willie. Ay sa putlon. Ayan na lang yung biskuit ko, oy. Ayun na, Ay sa oy. putlon ta mo ha. Okay. O kamo ba magsakit pambot na way timon? Timon, timon. Pagkahanggaw sa tanggi Basta niya. ka gibawi na ha. Bawi na. Sige. Lorna, no? Mana na, kon. Narinan mo. Makonsumisyon ka. Sige, salamat sa mga padang atong tulumanon. Kuna ko ang paso.